GMA Regional TV nagkaiusa sa selebrasyon sa kapistahan sa siyudad sa Danao. Ano ang report? Usang GMA Regional TV nga naghatag og kasadya sa tinuig nga kapistahan sa Danao City. Ang sparkle artist na si Christopher Martin nang harana sa mga maanyag nga Miss Danao 2023. Si Christopher ang special guest sa maong pageant nga gipaygayon sa Danao Civic Center. Natuwa ako sa mga kapuso natin Danaoanons na grabe yung sigawan talaga nila. Tapos alam nila yung kanta, sarap nilang lapitan, tapos sobrang bait, sobrang lambing ng mga tao. Sa miaging weekend lang napuno usab ang Danao City Boardwalk. Buntag pa lang nangita na sila og maayong pwesto aron makita og mapadul-an ang mga Kapuso stars sa GMA Regional TV Kapuso Fiesta event. Wala sila matarog bisan sa kalit nga pagbundak sa uwan. Gisugdan ang kalingawan ni May Bautista, ang official host sa Danao City Kapuso Fiesta, nga gialsa pa sa iyang grand entrance. Makita nga nalingaw kaayo ang mga tao sa pag-games o papremyo sa GMA Regional TV. Gipangunahan ni Sparkle star Ashley Ortega ang paghatag og kilig sa audience. Ang saya, sobrang saya nilang lahat, kaya sobrang nag-enjoy ako sa mga company nila. At syempre kahit umulan ng konti, at least hindi sila umalis. Gisundan kini sa performance sa usa sa mga nangulitaw ni Doc Annalyn sa abot kamay na pangarap nga si Jeff Moses. All thanks to GMA Regional TV nga gitagaag chance nga makaanhimi dire og makapalipay og tao. Makabungog ug hugya usab ang madungog sa dihang ni perform na si Doc Lindon, ang karakter ni Ken Chan nga nangharana og nagpasundayag sa mga kapusong taga Danao. Hindi sila magsawang sumuporta at magmahal sa amin, sa mga Kapuso stars. And ang sarap sa pakiramdam. Mga Kapuso at ang iyang pagbisita sa mga Kapuso stars sa uban pa nga Kapuso Fiesta events. Uban ni Clans Gabutin, Family Dumabok, Balitang Bisdak.